Maayong gabi sa tanan, no? So ni anak pod, magampo na pud ta magpasalamat ta sa Dios karong adlaw. Labi na tong sa mga tawo nga nianhi nagpatambal sa iyang kidney. Ug katong namalit sa atong mga tambal, so atong pasalamatan karon uban ko ninyo sa atong mga pag-ampo, pagpasalamat. Atong ipangamuyos kay tas-an nga unta kini ato ang maayong panglawas sa atong maangkon sa matag adlaw ug labi na gid sa atong paningkamot. So uban ko ninyo itong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Ug labi na tong nakaanhi, nakapatambal nato karong adlaw. Salamat kay sa Ginoo no sa inyong pag-anhi. So uban ko magampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Maput kanamo imong ginharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo tag-adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala maingon nga nakapasaylo sa kami sa kasalatan namo kayo may tugyan sa mga panulay nga mga tuwas sa kami gikan sa mga daotan. Lord, salamat kayo. Labi na gyud sa mga tao, Lord, na imong gitultulan nga ani sa akong panimalay salig dito usab sa atong pagpanambal. Manginawat ko Ginoo nga among gipangamuyo diha kanimo imong antang garantiya ang ilang inanaling kaayuhan ug kami kanunay mga lagad diha kanimo sa matag usa among isangyaw ang imong maayong pulong ug labi na gyud Lord sa mga tao pa nga nakauna-una nga moanhin nato manawag sa Ginoo nga imong silang tultulan, imong silang giyahan ug asa sila magpatambal aron makaangkon ug makabaton og maayong panglawas. Kini tanan Ginoo mahimo lamang unta kini among gipangamuyo diha kanimo kun imong tugtan nga kini mahimutang Dios katarong ug kaangayan ug sa among pag-alagkaray sa matag usa. Kini tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Ug kaninyo usab no, akong makaigsunan karon naglantaw na ato sa Facebook. Thank you kaayo sa iyong pagsalig pagtuo ni animo patambal nako. Manginaot ko nga akong gibuhat panalanginan sa Dios ug ang iyong ipangamuyo ngadto kaniya iyang igarantiya diha sa kanunay natong pagsangpit niya, pasalamat ug labi na gyud usab sa pagbuhat og matarong ug masubay ta sa iyang mga kasuguan. So salamat kay ninyo mga kaigsunan nako o paki-share lang, paki-like sa ako ang video matag adlaw di kita akong ipakita kaninyo nga mao kini akong gimbuhaton mag-ampo ko kanunay diri sa akong altar sa akong Senyor Santo Niño sa atong labang makagagahom aron kini ato ang matag adlaw ginabuhat iyang panalanginan ug iyang igarantiya ang atong hinanaling kayo. So salamat kay inyo guys. Thank you kayo. So ugma na pod sa buntag magampo na pod ta. Salamat, salamat. Thank you. Maayong gabi. Good luck and God bless.